Ang tumong anong mianhi si Kristos kalibutan aron pagluwas nato. Nganong luwasonon man ta kay naulipon ta siyawa. Lingi ay mong tupad, ing nawa pa ka maulipo siyawa. Ana. Og unsa may unang timaan nga naulipon ta siyawa, kinig yung sala. Mao ginay number 1. Ikaduha, ang kahadlok. Kanang kahadlok mo na ingos Kristo diri, ayaw mo ana padala anang kahadlok. Og ang ikatulo, kana gyong paglikay sa kasakit. Kana bang di taganahang sakitan mo na kaon, inom, pahayahay, di kita gustong masakitan. Mo nang pag-anhin ni Kristo, iyang gipakita nga kini di ay mga butang sa kalibutan, dili maoy importante. Unsa may mga butang sa kalibutan, kanang dili madangad to sa langit. Kanang imong pilok, madanas langit. Mahibilin na din Kanang imong buhok, madanas langit. Mahibilin. Kanang imong lawas, madanas langit. Di gyapon, malata ra na din Kanang imong balay, madana nga to langit. Dili. Kanang imong kwarta, madanas langit. Di gyapon. Mo na kalimti na tanan. Unsa may siguroon, matud pastubag nato sa Salmo, ngadto kanimo Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Ang kalag mo importante. Nya kinsa may atong modelo aron pag-secure sa atong kalag, number 1, si Jesus. Kanunay ganyang giingon, amahan ko sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong kalag. Si Maria sad, mahal nga Birhen Maria, ang inahan ni Jesus, modelo sa nato. Muna nining buwan sa Disyembre, ang sentro aning buwan sa Disyembre, maugyod si Mama Mary o si Jesus. Ug unsa may ilang number 1 nga kinaiya, kanang pagkamasinugtanon, mutuman gyud sa balaod sa Dios. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pagbuot, matud pa ni Mama Mary. Nya si Jesus nagtudlo sad nato, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ilingay mong tupad, ignawa ka magsupak-supak ron sa Asherit. Inawa ka magsupak-supak. Ay kadaghanan na to, mo-insist yun, mo-insist. Ari ko diri lingkod. Maglisod man kay tagtuman dinhi anang nga ang asa lang mo palingkoron, samot na gyud inigsugos Ginoo unsay angay buhaton. Kana simple na kay na asa ra mo lingkod. Nya kani aton tanang lingkuranan dinhi pulos gina nindot lingkuran. Mo-insist pag yun. Pakauwaw lang kas imong pagsimba. Unsa man ang simba? Worship sa Ginoo. Nya kining atong sistema dinhi, part how to worship God. Di man kakatuman. Samot na inigingos Ginoo, higugmaa imong kaaway. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kung dunay mukawat sa imong butang, ayaw na kinigbawia. Mga inana ba? Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Katuman ka tana, lisod ganita sa palingkoron. Kamo mga asawa din kinsay nituman ninyo nga nag-ingon, asawa, sunda og tahura gyud ang inyong bana sa tanang higayon. Kanang wa gyud kayaw-yaw sa bana ta sa kamot. Namilikro mo sa impyerno, usara kabuk ni isa, di sa kana bakakon. Pero basin pa kay mura mag-smiling og naong, buutan siguro na siya. Kinsa dinhing mga banaha nga nag-ingon, nagtuman gyud sa giingos Ginoo, mga bana, higugmaa ang inyong mga asawa og pagpakamatay mo para nila aron di gid sila ma-impierno. Kinsa dinhing mga banaha andam gyung magpakamatay para sa ilang asawa ta sa kamot. Naay duha arang atulo. Arang-arang ang bana dinhi ron kay niabot upat pa din napay usa laing ni isa. Mga asawa kanang ni isa ninyong bana tamparusa kuno. Inighuman na las misa. Og masuko gani, pasabot ana, namakak na siya, suko, maging tamparuson sa mot nagpatyon. Mao na,
Ang Ginoo nag-ingon gyud, pagbantay kamo kay inigabot nas katapusan sa panahon, katapos kalibutan, mga tumpag ang mga kalibutan, mga matay tangtanan, ang dinaguok sa dagat, unsa pa ning uban dinhi, mao ni ang makapakuyap kunos mga tao sa kahadlok. Pero matod pa niya, moabot na gani ni kani mga butanga kung magsugod nagkahitabo, tindog og hangad sa langit. Pasabot ayaw karatol, relax, tindog og hangad sa langit. Kay ang inyong kaluwasan haduol na. Kinsa may maluwas ang nagsunod ras Ginoo. Kinsa ray maluwas kadto rang di mahadlok nga magantos og mamatay para matuman ang gustos Ginoo. Pero kanang hadlukan kayo, hadlukan sa sakit, hadlukan sa kasakit, hadlukan mamatay, maglisod nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kay kani magong sugo sa Ginoo mga igsoon, basta atong sundon, ang unag yung epekto, mamiligro ang atong kinabuhi. Mamiligro yun. Sama ni Maria, nagmabdo siya. Ang sugo sa Ginoo, alagari ang imong igagaw nga si Isabel, nga nagmabdos na ron, tiguang raba ka ito. Nibaktas si Maria, siguro kananggikan sa Galilea, ngadto sa Judea, ngadto sa balay nila ni Zacarias, murag naan nas mga 400 kilometers or 400 miles ba. Layo-layo yun. Mga 600 kilometers na, 700 kilometers, ang 400 miles. Gibaktas na ni Maria, siya rang usa. Agi ang mga disyerto. Kamo, murisgo mo ana, aron matuman lang ang sugo sa Ginoo, alagari ang imong igagaw. Ngayon kabahala na sila, naman dito na ibana. Ana. Si Jose o si Maria, mibaktas ngadtos Ehipto, alas 12 gabi, mas layo pa na, ngadtos Ehipto, gadas, bata, risgo kayo, kay gipangitang Herodes, baktas lang po sila. Risgo ba? Giling niya imong tupad, ing naandam kang morisgo para nako, ing nako no, ing naandam ba kang morisgo para nako? Oy, ang ato yung kaugalingon, nganong na nag-away man ang ato mga politicians karon, di ganahang morisgo sa ilang kinabuhi para sa ilang isig katao. Nganong kusog man kayo ning ato rong reklamo aning mga kwartang nangawa, ato mga projects kunuhay nga labi na ning flood control, nangaanod las baha ang flood control, matod pas istorya, flood ray na control na anod flood. Ngano man na, kay ang naghimo ana dili mo risgo sa pagbuhat og maayong sistema sa pagsagang aning baha, kay dako gasto. Mas importante ang iyang bulsa nga gisudlag kwarta kaysa sana piles bato nga butang daghang kabilya aron lig-on. O, di ba? Ngilingyan sa imong tupad, ina inyong balay daghang kabilya. Kana inyong balay gipuy-an ba daghang kabilya? Basig mulinog rong gabi mga tumpag rana. Ngano man kay gimantinilan. Dinhi sa ato, naningkamot kita nga dili mantinil ang atong gamiton. Naningkamot kita nga pangmatagalan. Mahal-mahal sa ni siya. Kanang atong kumbinto, dako-dako na, gilig-on-lig-on sa nato gyud. Mo nang dako-dako kita gasto, hapit na mo sobra 50 million. Wa pa ta kabayad, napay mga 10 kapin million diha. Wa ra ba kay mo mamalit og slot. Risgo ha, pag risgo mo yung kinabuhi, pamalit mo ang slot. So, muna ni Roy atong update sa atong slot para matuman ng atong paningkamot nga makalipay tas atong isigkatao. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, 44,911 na kaslots atong halin, na apay 15,089 kaslots na available.
tag 500 pesos per slot. Kinsa ninyo'y morisgo gikan karong December 1, palit mo labing minus duha ka slot hangtod December 25. Aning SBF dag. Hurot na ni 15,000 raman ni ka slots. Unya kanisang atong si TOMM para ipangtukod na tog balay, arang-arang kay dako-dako na taghalin. 59,630 na ka slots. Nya naa pay 10,370 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Kinsay mo risgo ninyo nga karong adlaw hotdon tanig palit. Na. Usara man ni ka-cheque, isyuhan naman ninyo. Karon nakahuman na sad taog laing tulo ka balay atong gihimo, atong tanawon ha. Di kay nilig-on kay para man sad ni sa katog yung hapit way balay. Pero di sa ni madali-dali og tumba sa baboy. Bisa pating ikabaw. Sige, ikaupat na tong balay nga nahimo atong tan-awon. Mao na siya before. Way klarong atop nya pag after. Di ba? Hay may nindot ana katong una o kana. Ay nalamog tingog diya. Nya ang sunod number 5. Mao na before. Kanang ilang halublock ra natan-awon pero murag wa nay kabilya. Unya after mao na siya. Ang number 6 kaunom mao na siya ang ilang before. Kana managana gitag saka na labi na yun ako dako-dako murag padong gina mo tahirig. Nya after mao na ilang balay. Ambot og nakauyon baka mo ana pero mao na ligon-ligon atong pakpakan ang namalit na tog si Tio. Salamat kaayo. Kini siya ato ning gibuhat para sa mga taong na nag-antos. Kana bang mga tao nga makaingon og wa naa palang gilaing kapaingnan di gyud ko mopuyo aning balaya. Mo na ang ato rong gihimo, ang ato ra gyung tagaag balay or himuag balay kadto ra gyung nangandoy nga gub-o na unta nilang ilang balay. Kana bang nangandoy sila ba nga kun naa lang gilaing kapuy-an gub-on ko gyud ning balaya kay wa nay klarong atop, wa nay klarong bongbong, wa nay klarong salog. Maura na atong gitukuran karon. Na ini-apply mga 100 kapin. 61 ray atong tukuran. Nakahuman na tag-unom, napay 55 kabalay nga atong trabahoonon. Saman, ganahan pamumutabang ani, dili. Mo risgo ta ha? Risgo. Palit mo, 600 naman karong buwana, pamalit mo. Kining pagpaabot sa kaluwasan, nag-require sa dinato mga igsoon sa pagkamaampuon. Ang pag-ampo mao ang pagtuman unsay isulti sa atong Dios. Sa atong ebanghelyo karon si Kristo giklaro gid niya nga matapos gitang tanan pero dunay hukom kadtong kaluwasan para tos mga taong nagtuman sa sugo sa Ginoo. Niya ang hukom sad sa mga masinupakon sa Ginoo mausad ang impierno. Nainian hinako nga amahan og bana usa ka anak, ilang anak mga wa pa sila kaabot na po katuig, gibiyaan siya siyang asawa kay mikuyog og laing laki. Nya iyang tiksan moingon lang, wa na koy gugma nimo. Nagduda ko nga imo tingali kong gilumay, nya nihupas ng imong lumay. Nakita na ron ako ang lalaki nga akong gihigugma. Ayaw na lang pag-expect pa nako. Ngari siya pa dir unsa may akong buhaton ani. Nako pangita sa imo. Wa ko ningon oy. Ningo gusto ka maluwas. Gusto pa der. Gusto ka nga ang inyong married life intact. Siya gusto. Nako ang inyong married life intact pa kay naa pa man ka. Ang inyong kasal intact wa pa na siya maguba. Pero ang imong pikas lawas
na-paralyze ba kanang murag wa maayo nag kaning kuan sitwasyon. Pero buhi pa ang marriage. Nako, og di lang yung kamuundang sa pagkabuutan nga bana og buutan nga amahan, niining inyong kaminyoon, luwas kining inyong kaminyoon. Makapasantos gininimo og sa imong anak, posible pa na kanang imong asawa mubalik pag dinhi, masantos na siya, hasta ng iyang kabit, maka-realize na magpuyo na mong tanan dinhi sa inyong balay, mahimo na mong santos. Siya kanusa na mahitabo pa der, nako, wa ko kay baw. Basig ini kamatay na nimo. Kay mo anhi man ginang iyang bana-bana dinhi, kay sila man ay mo puli. Andam bakang mamatay nga magpabiling buutang bana o amahan ngadto sa imong animal nga asawa, hilak siya. Batan-on pa, mga opay 40 iyang edad, hilak siya. Pader, mahimo ka na nako pagampo lang sa Ginoo. Mahimo ginanimo. Og sukad ato, one agid siya ni text nako. Basig to ana sa tuylain. Lingi ako ng imong tupad, ina. Ikaw na ay sitwasyon ingon ana, mahimo pa kang buutan. Mahimo pa kang buutan. Oh, basta naalang kay gugmas kaluwasan, di gyud ka mo atras ana. Kasuway kong gibuwagan ko usas akong mga napo kauyab sa una. Gibuwagan kong kalit, wa na ko tagda. Nya nga akong prinsipyo, moingon madyog ko, moingon ra gyud kong buwag nami basta personalon ko niyag sulti nga buwag nami. Di gay ko niya personalon, di gyud ko mangitag lain. Mo ginay akong gisulti. Nya kay 6 months man gyud wa man gyud ko niya istoryaha. Sige raman siya kuyog sa iyang bag-ong uyab. Di gyud ko manguyab, daghang nagsikit-sikit nako, ganahan sa unta ko. Di gyud ko manguyab kay wap ako personala og sulti sa akong uyab. Ang akong prinsipyo nagsikog ingon. Batan-on pa ko ato mga 19 years old. Niingon ko 19, 21. 21 day, mga 21 years old ko ato. Niingon ko magpabilin kong buutang uyab sa akong buangon nga uyab. Og tuon man after 6 months niduol siya nako og niingon sugot ra ko mag-uli ta. Nako ngano man kong imong gibiyaan siya pwede dili na lang to hisgutan. Nako basta uli wa na hisgutay. Wala lang uli dayon. Pero nawa ra man sa to pari man noon ko. Pero kana ba? Wa man sa ko mamatay, pero napari man. Bahala na to sila, buhay nila.